Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Lunes karon pitsa 3 ni buwan sa Hunyo ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, ikaduhang Pilipino nga ni-graduate sa United States Coast Guard Academy muduyog sa selebrasyon sa Independence Day sa Iligan. Improvement sa mata governance area sa LGU Iligan nakita sa SDLG assessment team. Sa kauluhan, 50% sa mga Pinoy pabor sa diborsyo. Presidente Marcos, act of war kung adunay mapatay nga Pinoy sa West Philippine Sea. Department of Agriculture Chief magmugna og technical working group aron pahugtan ang administrative policies tangtangon ang non-tariff barriers sa agri-imports. China nagpahimangno sa limitasyon sa Beijing sa West Philippine Sea. US Defense Chief, harassment sa Pilipinas pinakadelikado. Balita sa gawas sa nasod, microplastic particles nabantayan sa utok sa mga isda sa Torquay. Balita sa kinabuhing Kristohanon, 350 ka mga hostage sa usa ka rebuilding grupo sa Nigeria na rescue sa mga otoridad. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, giimbitar sa LGU Iligan si Victoria Hill Chavez Regalado, ang ikaduhang Pilipino og Iliganon nga migraduar sa United States Coast Guard Academy. Nahuman si Regalado kunahuman ni Regalado ang kursong BS Naval Architecture sa Marine Engineering nga magna cum laude dito sa Academy sa New London, Connecticut ni adto nga Mayo 22 ning tuiga. Napadala si Regalado sa USCGA International Cadetship Program pinagi sa Philippine Coast Guard. Taga Fuentes, Barangay Mar Cristina si Regalado. Buot sa LGU nga sa Ulugon sa Iligan ang nakabot ni Regalado tungod kay gawas nga nagdala kini og garbo o representasyon sa syudad. Magsilbi siyang testamento nga kaya mohimo sa Iligan og sa nasod og mga profesional nga makompetisyon sa mga pinakamaayo sa tibok nasod. Inspirasyon usab siya sa ubang mga batanon nga maningkamot sa pagkapot sa ilaang ambisyon og pangandoy. Sumala pa ni Mayor Frederick Siao niadtong 2021 migraduar usab sa United States Coast Guard Academy ang Iliganon nga si Desian Lasaka Atayan nga taga Barangay Maria Cristina. Gidaig sa DILG 10 Assistant Regional Director Eveta Sunga kinsa mao ang team leader sa SDLG Regional Assessment Team ang mga improvements sa LGU Iligan sa tanang governance area. Kini human gi-assess sa Department of the Interior and Local Government, DILG, ang performance sa LGU alang sa Seal of Good Local Governance o SDLG. Compliant ang LGU Iligan sa governance area sa youth development, safety, peace and order o sustainable education. Pasado sa tourism, heritage development, culture and the arts sa governance area o gender and development mechanism. Adunay mga areas of governance nga kinahanglan pang i-comply ang pagpa-assist sa DILG makatabang aron nga mapahigayon kon magiyahan ang LGU kung unsa pang ang
ang gikinahanglan ini nga himuon aron masunod ang standard sa gobyerno sa serbisyo sa publiko. Sumala pa kang Mio Frederick Xiao nga gikinahanglan ang guidance sa assessment team ilabi na nga nabiyaan na ang syudad og angay nga mo catch up sa standard sa governance dinhi sa nasod. O karon sa balita sa kauluhan, suportado sa katunga sa mga Pinoy adult nga himuong legal ang diborsyo sa nasod. Pinasubay sa pinakaulahing survey sa Social Weather Station nga gihimo niadtong Marso 21 hangtod sa 25. Diin gipangutana ang 1,500 ka mga respondents nga kon ang magtiayon nga dugay nang nagbulag o dili magkauli ang mamahimong magdiborsyo o pagatugutan nga subling magpakasal. 50% ang pabor, 31% ang supak ug 17% ang wala pa kahukom. Halos 50% sa mga respondent ang mga lalaki samtang 50% usab ang mga babae ug susamang kasal. Nakarecord usab sa plus 40 sa mga lalaki ang gusto nga malegalize ang divorce og positive 39 ang mga babae nga adunay live-in partners, positive 23 sa mga balo og bulag nga mga babae. Wala maminyo nga mga lalaki, positive 20. Wala maminyo nga mga babae, positive 18. Mga balo o bulag nga mga kalalakinan, positive 12. Minyo nga mga babae, plus 12. Minyo nga mga lalaki, plus 10. Ang Metro Manila ang adunay pinakadaghan nga net agreement survey nga plus 40, very strong. Balance Luzon, plus 20, moderately strong. Visayas, plus 20, moderately strong. Mindanao, plus 2, neutral. Grabe ang suporta sa divorce sa lain-laing relihiyon. Sa nasod, sama sa ubang Christians, nga plus 21, moderately strong. Catholic, dunay plus 20 nga moderately strong. Muslim, positive 11, moderately strong. Iglesia ni Cristo, negative 10. Moderately weak. Halos 600 ka mga residente ang napangutana sa iskutanan sa divorce gikan sa Balance Luzon, Metro Manila, Visayas ug ingon man din sa Mindanao. Gihulagway ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga act of war sa higayon nga adunay serviceman o Filipino nga mapatay sa West Philippine Sea. Kini mao ang gipahayag sa presidente sa question and answer sa 2024 IISS Shangri-La Dialogue kon diin gipangutana siya kon makonsiderar ba nga crossing the red line kon ang usa ka sailor o naglawig sa kadagatan ang napatay tungod sa cannon attack sa China Coast Guard sa giilogang teritoryo. Gipaklaro sa punong ehekutibo kon gituyo bisan kini man ang servicemen o Filipino citizen nga napatay ang pagailhon kining act of war. Kon mahitabo kini ang gilayon usab nga mutubag nga nahauyon ang gobyerno o gikaingong insidente. Nauna na usab nga gisulti sa Presidente Marcos nga dili mo gamit og water cannon ang gobyerno sa Pilipinas isip pagdepensa sa teritoryo sa nasod. Magbugna si Agriculture Secretary Francisco Chio Laurel Jr. og Technical Working Group aron na pahugtan ang administrative procedures o policies og tangtangon ang non-tariff sa agri-imports. Gitudlo sa kalihim sa Department of Agriculture si Undersecretary for Policy, Planning and Regulations Asis Perez aron dumalahon ang Technical Working Group nga mapadali alang sa mga importer nga mokuha og mga lisensya o i-exempt ang mga lisensyadong importer gikan sa pagsumiti og mga gikinahanglang registration. Gilaw man usab ni Secretary Chio Laurel ang Technical Working Group nga mokonsulta sa National Economic and Development Authorities Committee on Tariff and Related Matters aron na tugutan ang importasyon sa pipila ka mga produkto agrikultura bisan og misubra pa sa gidaghanon nga gitugutan sa minimum access sa volume o paminusan kon dili man tangtangon ang mga administratibong bayad sa naasong importasyon.
pagpahugtan ang proseso o mga gikinahanglan alang sa pagpagawa sa mga pagtugot sa sanitary o phytosanitary permits nga kinahanglan alang sa importasyon sa mga produkto agrikultura o mulihok aron mapahapsay ang logistics, transportasyon, distribution o istakanan nga mo angkat nga agricultural products. Gimando usab ni Laurel ang pagmugna og Technical Working Group Secretariat nga pagadumalahon ni Attorney Jumila Mi Fugaban. Ang grupo nga maoy responsable sa regular nga pagtaho sa kalihim sa Department of Agriculture lakip ang epektibong pagpadagan sa nasong Technical Working Group. Nagpasidaan ang ministro sa Depensa sa China mahitungod sa sumala pay limitasyon sa pagpugong sa Beijing sa West Philippine Sea. Gumikan sa sunod-sunod nga pag-atubang tali sa mga sakinang pangdagat sa China ug Pilipinas duol sa giilogang bahura. Ang mga sakinang pangdagat sa China Coast Guard ang migamit og water cannon batok sa mga bangka sa Pilipinas sa kadaghang higayon sa giilogang kadagatan nga halos tanan giangkon sa Beijing. Adunay mga bangga usab nga nataho nga gikasama sa pipila ka mga tropang Pilipino. Samtang subling ipadayag sa United States Defense Secretary Lloyd Austin III nga ang pagsalig kon napasalig sa Amerika nga magpabiling bukas og libre ang tibok West Philippine Sea. Wala usab gilakpitan ni Austin ang China aron iya ang gipadayag nga ang padayong pagpanghara sa Pilipinas mao'y usa ka pinakadelikadong aksyon. Dugang pa ni Austin nga ang US sa kasamtangan ang migamit o mga bagong teknolohiya o pagbansay aron dadon ang kagawasan sa paglayag sa West Philippine Sea. O karon sa balita sa gawas sa nason, na-detect sa fish brain ang ubang microplastic particles gikan sa usa ka pagtuon nga gipahigayon sa mga eksperto sa Torquay. Gitun-an sa mga eksperto ang 300 ka mga isda, 200 ka mga lobster o 150 ka mga fresh water mussels nga nakuha gikan sa kadagatan. Ang nasoy mga marine animals nga gigamit sa mga eksperimento nagpositibo tanan sa microplastic particles o kini napasa usab sa kinaon sa mga katawhan. Tungod niini giawhagan sa mga eksperto ang mga katawhan nga maghinay-hinay sa paggamit o paglabay sa mga plastic. Na-rescue sa Nigeria Military Forces ang 209 ka mga kabatanunan ug 135 ka mga kababayenan ug 6 ka mga kalalakinan gikan sa kamot sa mga rebuilding grupo nga Boko Haram. Sumala pa sa mga otoridad ang naasoy mga hostage nakit-an sa Sambisa Forest ang sentro sa teritoryo sa Boko Haram. May numduman nga notorious ang naasoy rebuilding grupo sa pagpangidnap, pagpatay o pagpangawat ngadto sa mga Kristohanon sa naasoy nasod. O karon sa lakat sa kahimtang sa pagbanabara sa dagan sa panahon, ang easterlies padayon makapiktar sa eastern section o southern Luzon, Visayas, ingon man sa Mindanao. Ang tibok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagpangdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, kilat o pagpanalugdog tungod sa easterlies. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang mga gikan sa habagatan nga silangan ngadto na sa habagatang direksyon ang kadagatan. Hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sukot sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaw na nasa 24 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganya sa alas 5:26 ug mosahop unya sa alas 6:23 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang ginatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor
Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan.